Maayong adlaw kanatong tanan tungod sa tinguha sa administrasyon ni Mayor Pride Henry Teves nga mapalapnag ug masayran sa tanang katawhan sa Bayawan ang tanang mga proyekto, aktibidades ug mga programa gituyo pagmugna ang Bayawan City Press Corps aron musaysay sa tanang lakaw sa atong mayor ug uban pang mga opisyales. Ang musunod mao ang mga kalihukan nga gipaygayon sa atong dakbayan. Nobyembre 9 hangtod 11, 2016, gipaygayon ang tulong kaadlaw nga Capability Development Workshop dito sa Tihero Highland Resort sa lungsod sa Valencia sa probinsya sa Negros Oriental. Nahimong mamumulong sila Jocelyn Gungob, usa ka licensed environmental planner, Mrs. Roda Avanzado Phillips, lean management consultant, o sila Attorney Johnson Cinco o Attorney Arnold Arieta, mga legal consultants. Sa maong panagtigong gipadayag sa tagsa-tagsa ka mga departamento ang kalambuan sa ilang mga programa o proyekto o mga kinahanglanon, ilabi na ang kapabilidad sa mga empleyado nga kini matagan o pagbansay-bansay aron mas maimprubar ang pagbuhat sa mga tabahoon. Gipangunahan ni Mayor Pride Henry Teves ang maong panagtigom din kini gitambungan sa mga konsehales sa dakbayan, nga gipanguluhan ni Vice Mayor Ismael Pempo Martinez, mga department heads o mga kawani sa dakbayan. Nobyembre 14, 2016, usa ka panagpulong sa Charter Directorate ang ipahigayon sa SP Sessional ng Dakbayan. Dito gipadayag sa mga nagkalain-lain komitiba ang mga kalambuan sa preparasyon alang sa pagselebrar sa Charter Day o ang Pasko sa Bayawan. Ang mga panagpulong ipanguluhan ni Consul Charlo Amin o kinigitambungan sa mga miyembro o representante sa Charter Directorate. Nobyembre 15, 2016, mitambong ang mga opisyales sa dakbayan na sila Konsehal Ernesto Tihing, Konsehal Charlo Humin, Konsehal Cecil Casipong, Konsehal Marlita Gadiel o Konsehal Peter Paul Rinascia sa gipaygayon General Assembly sa Barangay Dawis ni Dakbayan. Sa mga asimbliya, nihatag ang mga opisyales sa ilang mga kalihukan o ang pagdumala sa barangay. O sa susamang higayon, gipadayag usab sa mga opisyales sa dakbayan ang ilang mga gihuptang mga komitiba o mga programa o proyekto nga giluna alang sa maong barangay o ang mga programa o proyekto usab alang sa kalambuan sa dakbayan. O sila giabi-abi sa mga opisyales o katawhan sa maong barangay nga gipanguluhan ni Kapitan Julito Bedro. Nobyembre 16, 2016, nibisita sa opisina ni Mayor Pride Henry Teves ang mga kadagkuan sa Department of Agrarian Reform o DAR. Ang tumuo katuyuan sa mga pagbisita aron sa pagtuki sa mga luna sa dakbayan na wala pa mahatagan og titulo o ng mga gihuptan ng mga papeles sa maong mga luna, maupa ang Mother Cloa o Certificate of Land Ownership Award. Sa maong diskusyon gipakita sa mga kawani sa DAR ngadto kang Mrs. Gemma Sumalpong, City Treasurer, o kang Mr. Rinaldo Bilingan, City Assessor sa dakbayan ang mga pamaagi aron mabahin-bahin ang maong luna o mahatagan og titulo ang mga beneficiaries. Stop watching your bubbly bubbly. Serious thing it and a comedy comedy. And them say you have the comedy.